Unya gihipos sa mga tinunan ang sobra nga nakapuno og napulog duha ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon. Walay labot sa mga babae o sa mga bata. Maigsoon ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Maing buntag nitong tanan, maigsoon ko kang Kristo. Lain ang akong tingog, no? Mas lain ang inyo, kaya di ko kadungog sa inyo. Kumusta mo? Kadangog na ko. Salamat sa Diyos pagpagkanato ang Ginoo. Maigsoon ko kang Kristo, kini nga itong mga pagbasa karon Lunes sa ika-18 ka semana. Ako nang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias, nagtigi ang duha. Si Hananias, propeta pod ni siya, o si Jeremias, propeta pod. Si Hananias, mo ni siyang propeta nga piki. So, nagingon si Hananias nga mobalik ra, i-restore sa Ginoo ang kalinaw sa Jerusalem. Pero lahi ang gipasulti kang propeta Jeremias gikan sa Ginoo. Nga kinahanglan gyud sila nga moagi og mga panghitabo upa og kinahanglan pa sila ma-exile, aya sila mabalik sa ma-restore ang peace. Pero ang gisulti ni Hananias di mao na nga karon nagtigi sila. Giingnan ni propeta Jeremias nga, Hananias, na makakaha imo gipatuo ang mga tao, mamatay gyud ka kay patyo kas Ginoo. Kay mo na nagsulti kag bakak. So naglalis ang kanang piki nga propeta og tinuod nga gipili nga propeta sa Ginoo, si Hananias og si Jeremias. Ug atong nadungog pag abot sa ikapito nga bulan, tinuod man namatay si Hananias. So nga igsoon ko unsa may implikasyon ni ngadto sa mga tao. Kung duha mo ka propeta o daghan mga bakakon propeta, may usara gyud in taon nagsulo or duha. Ang mahitabo, ang mga tao maglibog, di ba? Mao ni gisulti ni propeta Hananias, mao ni gisulti ni propeta Jeremias. So maglibog ang mga tao. Di mo maglibog? Hello. Og mao ni isulti ni Father John, mao pud ni isulti ni Father Ricky. Naman siguro yung naglibog ninyo. Kung pananglitan ba, no? O dili mo kapariha og ideya. So maglibog ang mga tao. Kinsa may nagantos ana ron? Ang mga tao. Kung duha ka propeta, lain-lain og punto de vista, og lain-lain ang itudlo. Kung ang usa ka propeta, mao ni sama kang Hananias, ang usa kang Jeremias, maglibog ang mga tao. Dili sila maglibog? Maglibog o dili? Maglibog, oy. Busa, ang mga tao kinahanglan og wisdom gikan sa Ginoo nga makafeel sila nga kini nga propeta nagsulti og tinuod. Kay di man nimo di masaka makaingon na makabuot ka kining mga tawhana kay ang uban ana gi tuboy man sa gingharian, ang uban na gituboy man, gisweldohan man. Pero nay uban pod nga propeta nga wa gisweldo, mao ni si propeta Jeremias. Mauna, kinahanglan ang katawhan sa kaalam sa Ginoo. So gikan sa nung pagbasa ang atong Salmo 119, tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Ang tao kinahanglan gyud siya sa kaalam og pagtudlo sa Ginoo. Mana siya ang sumpay. Nindot kaayo nga kanang matching sa first reading og sa Salmo responsorio karong adlaw. Kay og naay daghan lagi magtudlo nato niya, lain-lain sila gitudlo, magsumpaki, di magunsa man mga tao malibog,
magkinahanglan sila sa panabang sa kaalam sa Ginoo. O kining salmo responsoryo usab magtug-an kanato sa unsay kasing-kasing sa mga tao. Doon na gyud sila pagbati nga maningkamot sila. O kanang doon na sila sense of devotion nga makasunod unta sila sa mga balaod, mga sugo sa Ginoo. Kon na ay lamang propeta o tao nga mag-guide nila, magtudlo sa insakto. Amen? Sao man namo pagsunod Ginoo nga kini mga propeta lain-lain man punto de vista. Oh? Pero og naay kaalam sa Ginoo magtabang sa mga tao, atong makita nga ang mga tao mismo usab naagid sila'y paningkamot nga makasunod sa kabubuton sa Ginoo. Then go forward sa gospel karong adlaw. Paduol sa Ginoo kay daghan ang imong mga grasya. Ug ang mga grasya nga imong madawat makatabang kanimo o kanako sa pagtimbang-timbang sa paghibalo sa kabubuton sa Ginoo nimo o sa akong kinabuhi. Manakaron 5,000 ka mga tao nagnunot-nunot sa Ginoo. Ang Ginoo milikay dili pa panahon, namatay na si Juan nga magbubunyag, busa milikay siya kay dili pa man panahon. Apan pagkasayod sa mga tao, dito sila nagnunot sa Ginoo. Imbis nga panahon na siguro ta tumag-ampo ang Ginoo, di na pud siya kaampo kinahanglan sa mga tao daghang kayo. Iya gitudloan na kay mga butang. Sus. Grabe pud ning mga kani mga tinon ma-feel nato nga ma-feel gani mo. Kana bitaw di pagka ma-feel nimo ang tao nga dili siya ready, dili siya andam sa responsibilidad. Ang mga tinunan, daghan ang ituhana oy, nya kita magpakaon. O wa pagani mo ngit-ngit ang wa pagay mo kilom-kilom. Pero padung nasapon. Naniguro pud mga tinunan. Mingaw man ning dapita. Ya. Paulian ng mga tao. Kaya mamalit sila pagkaon. Tanaw ha? Na as I feel, ma-feel na ako nga, so, kahana. Di, ging na sila sa Ginoo nga, kamoy pagkaon nila. Wa sila ka-feel nga, responsibility ba? Ang responsibility nga, ilang atimanon ng mga tao, kaya sila ko'y gisunod. Hello? Gusto na rin manghunaw, wa pagkani mo kilom-kilom siguro, mo sa homsom. Sa hapit na mo hapon. Palaktan na sila. Sa ilang ka ng 5,000, puro na tulaki. Gisulti pag gisay-say na San Mateo nga, wa pa maapil pag-ihap ang mga babae o mga bata sa pagkaon na to. Wa pa maapil. Pero maka-feel ka kung kinsa sa imong mga kauban, maka-feel ka kung kinsa sa imong mga kauban, andam sa responsibilidad. Usahay, ingana po ang atong mga pag-alagad sa simbahan. Sigig balibad. Ang sumada di ay dili ganahan mubarog sa responsibilidad. Nga naman yung atong requirements lang sa chapel, sa atong chapel guidelines. Kadaghan ang membro, wa may mubarog nga alagad, wa may barog nga katekista. Hello, prangka-prangka lang ko. Pero naanay naghinay-hinay. Di ba, sister na? Oh, na naghinay-hinay. Pag-realize ba nga, nagyod tayo mga responsibilidad sa Christian communities na to. Pero kini mga tinunan, ako yun na sense nga, dili pa sila andam. Paulian na sila kay, mabta na sila gabi, diri, patay ta. Di lang ta magpakaon, mangita pag yun mga moskitero, kaya basin, mga dinggini sila. Pero ang Ginoo, klaro sa iya. Kung asa ta magtrabaho, atong responsibilidad. Kamoy, magpakaon nila. Sa mga pagpakaon, 5,000 kapando ka isla. Di aribe. Paningkod sa kasagbutan. Nakakaon tanan ang milagro sa pan. Nagpakaon og 5,000, wa pa maapil pag-ihap ang mga babaeng laki. Og humanana, nakahipos pag
12 kabukag. Ang kahulugan, daghan, nag-awas-awas ang grasya sa Ginoo. Bisan pa og ang tibuok Pilipinas siguro modango para pagkaon sa Ginoo, di pamahutdan og pagkaon alang sa 12 kabanay sa Israel. So dili mahurot ang iyang grasya. Ang ma-question lang kung muduol bagyod ta kaniya. Musangpit bagyod ta kaniya, andam bata nga makanunayon nga magpalandong sa Ginoo. Andam basad kita mohatag sa atong counterpart sa responsibilidad. Amen. Maraming